Nasiguan naman ako ang sponsor. Sige, madam. Salamat ha. Sige. Guys, humana og grip pack ang second batch. So, amo na ni panghatag. Pila ka bubong dito te? 50? 50. Oh, 50. Then, dire po dila ni Alchel. 21 or 22. So, paigo na siguro na, guys. Ako, pwede na ko rin isa. O, pwede ka na po na mo ibilin kung asa ka na mo ibutang. Sa inyong hatagan. Okay, magdawat ni mo. Kardo na kayo sa ako nga dako diha. Madroy. Wa ni na iyak. Ibalik ko karbo. Ibalik ko na niya. Oy, ma. Habang kayo sa ako nga dako diha kana masuko ko. Pura. Napa? Ako na naisulog ko sa ako. Gani may naiyak. Para na sa mga bata, guys. Ipulaot ko ni. Oh, 3. Kani, sobra na siya. Wala na may bugas. So, ipanghatag na lang dahil na dito kung na ay dili matandaan. Pila na. Kani guys, ipanghatag sa mga bata. Kasi sa isa ra para maabot. Then, so, manghatag na po ni. Last na nila mga panghatag sa layo. Unya sa dool, mahapad at bilin. Usap dito na. Di, ugmulang lang sila isilalan. Baka na sila ipasila. Hi guys. Guys, diyan na hapon. Ibaking na lang daan. Fit. Ibaking na lang. Ikaw, video lang ko na lang daw. daan. Uy, may hapon, mga madam. May hapon. Hi! Wala si Mario. Wala si Mario. Nabiling si Mario. Lagi na ni Ari mo mag-vlog mami. Dong ikaw din tayo. Dong ikaw, video na ako lang. Naglutulisay daw. Madam, Video lang. Arawan ko ito lang. Alam na lang. Awin lang, dua lang. Ito sa ipa. Wala ko cellphone isa. Ilat, packing. Hindi sa naman lang dito. Salamat. Dali, mamili lang din. Magabi na sa balay. Ano? Sige na. Salamat kayo. Wala ko yung bulsa. Ilatag na kardo mo malilin. Balik, kurog-kurog na ako matanin. Pag-picture kay lalaki na. Hindi na yung malaki. Ito kayo nag-listen. Kardo ka lang. Dahil parang hindi sa katulpan mo na malilin ka. Pero nga gawin na dyan yung... Saro nga din. Dani raka dana. Palagi ni kabrado. Ay, mga bata, mag-ganyan kayo. Sige madam. Ay madam ha. Ay ako na lang madam din. Ayaw, thank you. Salamat kayo. Salamat. Salamat kayo. Sila dani na lang madam. Sikit na sila dani. Thank you so much kayo. Chen, suka to ba mo? Hi! Bakit? Salamat, Mayo.
Ding, wali din. Ano, dili man may ka-afford ana sa inyong gusto. Follow niya ha! Follow niya! Wala man kay ayo. Oh, isa to mga bata, dali. Wala na? Si Ate Shirley. Si Ate Shirley. Wala mo po nang nakawa mo pa pa. Manara magyapon ang mga dire. Wala to lista sa mga Pila ka bro. Ito sa pay kwan niya wala din. Isa kay bata diha. Gamit mo ane. silingan ni. Oy, ay tapos ami dire hay kana pud sunod ha. Ami dire. Isa pa madam. Ako yung gitawa. Tuklo ka nang wala. Kapay ko nga. Isa pa man. Papicture sige. Apa? Kasi wala pa. Oy, kisa nang wapa. Kasi may wapa. Ito yun. Napay isa. Wala pa duha. Oy. Ay duha. Aw, si madam gising wala gani. Ay, nako hatagan ma'am to Gisa. Oh, sige. Mayami niya. O salamat. Isa man. Follow. Wow! Mga bata! Salamat tayo. Ay, na kayo lami ikaw ni Timura. Todos me mga tao. Kaya magka-produce sa Patris. Ano daw sa mata? Grasyon. Salamat sa pera. Bila ka loloy. Salamat po. Unsa naman ito? Kung tayo nagpunta. Mga bata na may mga biscuit! Eh, paraw niya gabihin amoy pangkaan. Isa pa, bata. Ay, manghatag mo ipanghatag. Mamalilin. Dili mo ulit, hindi mahulog ang ipanghatag. Pero pa, kaya ikuan man, ipipit man. Pag naipapapicture mo niya, tulo. Hi guys. Last na lang, last. Napay last dito Lalchel. Nakurot na guys. Salamat kayo. Ayun kayo ang mga dire ko na abot mo. Salamat hindi nga nasulot ko Wala daw yung no. sulod dili di ay. Naman. Pero panagsa kayo, kaya naman Sa nasa tumoy mo. Sa mo magiging kayo. Garan dito. tayo. Amo gyapon gisudlan kay na first batch na mo. Wala gyapon kay kasulod dito. Luoy gyapon kay sila kay walay tubig, walay kuan nila. Ito ma'am. Sa Guadalupe. Wala.
Kaya di masiguan naman ako ang sige, madam. Salamat ha. Kamping mo ah. Sige. Salamat. Nari namin. Yeah, thank you. O sige. Sa biyahe. Ato na me. Salamat kayo ninyo. Sige. Pagtarong kardo. Dito ta sa Hagnaya Port guys. Hagnaya Pantalan. Nalo ka gadunggo dire. Kaunahan. Dila na sa kagita. Basta di sa magliki ang dalan. Tanaw na ganito. Yar pro ta di video. Ito lang. Ako video di. Ako ra. Tabangan ka di ka di. Ikaw na lang mag-video. Kasi nalapsan ko. Bukan na lang. Ang video. Oh, dako eliki guys oh. Nasi kuya it. Wala na, tura oh. Pantalan ni siya sa. Wala na, gumak gitu. Ano pikas ang pantalan sa barko? Ako sa man siya dami di ay. Ano sa mga isda? Dungguanan sa mga isda ba? Inganin ni siya sa ako naman. Inganin na forma. Kini siya. Kaya fokus oh. Tanawa ang ilang kuan oh ng liki. Ini lugar ni ani sa una. Wala naunlod siya no. Naunlod no. Unlod siya guys. Na? Pareha na na forma. Ya kana siya. Ako gid siya damage diri guys. Tanawa ang huwag na sa albuan. Delikado kayo diri oh. Basig maunlod. Delikado man. Naganan may diri. Ha? Taraw. Taraw malilino. Habog lugar ni siya? Oo, inana ba kurma. Ha? Yan na forma. Kato? Forma lugar ko magani. Laana lugar na siya. Nakaluoy. Dali lugar sa amin ako. Dungguanan ni siya dinhi sa kuan kanang isda. Mga liha? Ano sa Na lugar barko di agadunggo? Asam lagi kan? Bantayan Island. Ha? Bantayan Island. Sa Bantayan Island diha to ang series na kuan. Diha di ay kuno to guys. Mana ikuan bikin. Pwede ta magadto to? Ha? Diha ang series guys na kuan. Sakay man anang birds gikan na sa dapat ang Bantayan di ay. Ha? Kanang isla? Bantayan Island. Bilang lighter mo ron. Lighter. So, Ginoo ko. Di na diha dapita guys. Mana barko ame atong ni kuan. Moy Sakyan. Moy gisakyan sa series? Kana siya nga barko? Luag siya ang Bantayan Island guys oh. Luag pa siya siguro nasa Kamigin. Diha to nilubog ang series diha nga Pantalan. Kay na kuan siya paglinog ni kuan ang dagat ni kuan. Insa ni hubas. Mutong pag ang birds ni kuan ay ang series na kuan siya. Kuyaw gid kay diri guys. Island shipping.
Kana diha nga modunggo sa Bantayan Island lang na siya. Parehas ra sa kuan kanang may mga shuttle ferry sa Camiguin to Balingwan na siya guys. Kana diha sa Tabok tit. Unsa man na sa diha sa Tabok? Kana diha sa Tabok ba? Unsa man pud na diha? Midilin. Midilin na. Ha? Midilin. Ah, Nila ni Ma'am Gun. ay dia sila tigwindi ay. Kana diha midilin tuyok. Ah, sa Dagion. Kon dito ang Batayan to aron dito. Nati. Aw Batayan Island? Di Batayan, Batayan. Daan Bantayan, muna ng island. Oh. Or line sa ng island Bantayan. Muna Batayan Island. Ah, Bantayan Island. Kinder de. Daan Bantayan. Batayan. Ah, Atong na yung mga munang Daan Bantayan. Diya tong simbahan nga nahugno. Lagi no. Asa na na? Kanda kong building, pero wala na unsa. Okay. Tanawa oh, nang likigit siya. Naglinog pa ganina guys, man mig panghatag, nagparking sa mi dito kana malit mag-isda. Sudanon. Naglinog siya, kusog-kusog. Linugon ni siya, masamot. Samot kini siya gliki ba. Wala kasayang basta dana unsa na siya dana di ay duaanan? Ah, Paano madagsaanan mo isda? kana dana? Lagi pisport. City U Chavez Shuttle Office. Tanaway lakar. Dili gyud. Di siya magyag sakyanan. Dako pa kay ni nga trabaho. Dako pa ni nga trabaho anha pa ni kuanan balikan og kuan. Ano din di charge ang cellphone din di? Wala. Sa manok guys og batikulon. Butakan na to nag-itlog nga nilongag. Nato yung butang. Gana po tayo. So pandala. Nato. Magsinigang po ta. Ato ni siyang ipaksiw ang uban. Kadagan na kayo. Oh. Kana ato po nang ipaksiw. Kaya ang sigang raba kay sabaw rabay lami. Ang saya-saya din na siya ni papainin mo. Di lang halata. Not sure. Ang kasi gusto sa diyan nga panguyaban ka. At ili ay. Paksiw ka na siya guys. Parang itong tuwahon. Nakaluto naman ta guys. So manihapon na dayon ta muna among sudan karon. Bangos o sabay nga ng lato, narayang sausawan, Pakailan sa lato. adobong atay with egg. Sinigang. Sagol guna atay og batikulon. O sige na manihapon na ta, ma. Oh. Sige na, tit, sige na tit. Sige na. Sige na, Lilin. Usa man gada Lilin buhay bukid. Sige na, lang. Sige na po, sige na. Oh, sige na. Ako lang ito kami. Sige na. Pangao na. Subangko niya. Ba man gitagsaw lang. Ako koron ni pag-ingon. Ano yung plato? Sila plato. Pag ni. Basta ba ano lalagi ko no karno? Live naman ang seafood. Uy, nahilaw lagi ninyo kanon. Ha? Hilaw? No. Hilaw, my goodness. Galing na rin ba na? Yung sama na ninyo pag-ingon. Kuha mo tubig, no? Lugod siya. Baka may lulang dyan. Bilitanan. Bilitanan. Ilaw. Ilaw mga chill kaniya. Bukal. Ilaw din. Kuha na nilaw na yun. Ilaw. Ilaw yun. Ilaw din.
Ikuan lang yung uban. Sabi sa sabaw. Madara, Ismail, sir. Ay, padala sa sabaw. Teka na na, ipa. Nakulong na iluwag. Ay, manikilaw na Angel. Maluwag ni. Maluwag na kung piliin. Ma, Pare si mama sa kwan. Ha? Aba, wasa, luwag ko bro. Wasa luwag. Nga na, ano kanukan doon, di mo ganda. Dagan sa kayo. anong gidaganman nyo nga? Ano? Ulo ako rin nagtapos. Hindi nagtapos na to dahil. Kamera meron ito ba? Ito bubugasa eh. Sila katakos sa 5 katakos. 5 ugto nga ang inyong tubig. Wala mabaro na. Ang nabang ko na naman. Oo. Ah, luto ma. Ama imong plato. May kimura. Ilaw mo na imong plato ma. Adi ako wa kay. Umaya. Ato dis. Uy, aling na ba? Sa pama. Kadu. Umaya na yung 2 ml. Wala ni. Yung plato ito. Di wag yun ni makuan sa tubig. Wala na yung plato. Ito. Luto ka na eh. Ako ipili. Tunga kaya. Ang tunga na nila hilaw. Pwede mo na usbon. Pero ang kilit, okay ra. Ikaw. Aliyog na dugot. Ah, ilog yung Tangan mo lang nagkakuan. Tama. Ang umaya na yung ml. Bot na mga muna. Di mo narang. May plato, Cardo. Pero ka na inyong video, dili tanan panahon nga magkaon mo, i-video ni mo, no? Time, ah. Ang sala. Ang ibabaw, hindi mo ilaw lang. Ano ba? Hindi pa man na makuan. Ang proga. Eh, kung sala isa tayo eh. Oo, dili na ilaw. Bangit ako. Doon na lang. Ha? Wala dos pas kita sa mga kanta. Ha? Ito yung plato. Di ba na? Ano na? Ano ka natin? Sa akin mag-iwang niya po. Ganada lang ka. Kanya, nai. Isa ni ha? Kasi na maagahanap na yung sasakuan. Oo. Naalag ng galit ni mo ang mga viewers ni mo. Ito yan ang kuan. Nay. Di ba na ingkod nito? Ako mo nag-ingkod. Nagawa mo ingkod, nag-ingkod. Ano ang karo ni? May pangkuanan. Kana, para naman yun na yung likodan natin. Asa na pet? Pero ni, pagkawa ni Mana. Dani, Runi, abay tadi. Wow. Kinilit ka tulong kung ikagabay. Ba, ganun ba? Ang pagkawa ni ate, matingana lang ka. Nasa ni mo din. Asa? Sabaw. Sabaw. Ang luwag ka na? Alas 5 na to. Sa traffic lang or paratra? Alas 5 lang sa kay lang. Basta makatit. Kaya lang mo ang Kuan mo ka kanang action mo kagaya pero klaro yung nga kuan. Buwan mo ko lagi ano na. ang ano ba tapadong paana ba? Padung ini kay uli, padung ini kay di aman ta diri ka say. Ano ka diri ka say? Bangos. Ano naman sa kwan? Dapat sa mga Duwa naman mga bato. Tulad ang yan, di amang anak kita dito yun. Padong, may kalik-kalik tayo mo. Di yun
hinahinay. Dili mo siya na ba yung kuwan? Di mag-uyog ba? Di mag-uyog ang yuta. Ayun lang ngayon na kung may dagong sa tinan. Sunod mo. Ang laki, di lang ba? Sunod yung sakyan ng dangko. Di kayo. Kunin yung ka. Kunin. Still bangos still. Kataon sa nilang lang. Pagkakaulo niya na ng gimil. Basta. Hindi mo ko na adik, magtawag ka sa... Ay, si Mimi o si Kuan Koreana. Si Bintoy, labi nagtingkaon niya. Silpon-silpon, ay animal ka mo, andi ka na. Pwede mo kuwaon. Mga kuan na. Samtanan ka sa una. Bilang edad na mo nakasilpon. Mga cellphone yun siya. Cellphone mo yun daw. Sabi niya, may pagkuwang na. Ano taon na? 106 ako. Nanagkumbala. Mindanao mong ginanasay, sultan ko dara. Nakabi ako si Bo. Mag-8 months na lang, wag kong anak. Ikaw ang tuwag ka. Jadi man uso sa una lagi mo, lagi. Kay Bo, dito ka na ba? Ay, tingnan nga karon ka. Dahil pabuan ng Mindanao, wow. Kasimutan. Bakit sulat? Ay, sulat. Ay, sulat, abot. Pili na di matin. 41. Anak bang balik. Ikaw rin, 41 sudah. Ay. Si Riri. Ako rin na eh. Ano ka? Huwag may Riri na muna. Asa ka na 41? Sa July. Daw. Doon ka. 41 baka. Mag-42 ni siya sa pan. Timber. Alan. Kapagawa niya, buwan. Julan. Ah. 41 akong Julan. Jadi ya. Mas ko kung idara no. Ada itu bang. Sorry itu semua tahu kalau jadi kay makuan. Dali. Wala na dubo dito. Dali. Oo. Ito, ito, oo. Nakasipan ba? Siba kasi. Ato sa lawis. Ha? Ato sa lawis. Napunta ba ito? Juan. Sabat sa patay ba na atong nadatugan. No? Dito sa atong gatuan. Yung kalayo ato eh. Ang dami yung mga kauban, may yaman ang mga classmate. Kung sa man sila ga. Bigyan. Diretso na yun. Pagkuha dito ko. Ay, paano sila? Wala na ba yan? Kahit para ba sa sinugar ito yan? Ang datugan. Kwarto na yun. Kahit pa naman. Kwarto. Marito aja video. Atong vlogger, no? Sige, ito mo pa. Ano? Ito lang ako. Director eh. Hindi tayo dito, no? Paano may JMK? JMF? Ilang kumukha na ka to? May tao ba tayo? Ang ikaw ka dito? Ano ba kung graduate mo ito? Pero nakasold na siya. Naliga man na pag-ulit. Siguro sila pa na ito. Oo, ikaw niya nagtabo. Sabi mo? Ikaw na nag-graduate? Pabuhay mo ito nag-graduate? Nung nakasabaho siya. Wala. Uy, ali gani! Kuan! Uy, dali na! Tawagan sa kado! Si Kuan! Dali na. Ay, Ji! Di lagi magkulang-ulang. Dali na! Anak mo sa isa yung stepmother. Ay, ba ito?
Ano tayo lang nila sa iya. Ang iyang di isuot kani siya kanya ka na babae. Kanya sa sunod adwa. Taman doon sa kwan. Mga dagko na. Kani sila mo ni sa ilang Sa pamira ako bila ka manguran. Wala bila ka mukha nga naman. ulo mo laki. Yung sa pamira mo ba? Mao din ni imo. Pagkaduwa le. Maman mo. Badger. Mo jud na gumuwi ninyo. Ano ko? Saan niya buwan na saya? Ano jud na. Ano sa mga maidi nimo? Ang mga minuni ana di ka mo feel siya ka. Ako nang isog magbuka ka. Sa isog. Tao ginama nga dito, tungkol ang kabubuton. Ito katulang gani si Tuyo. Naana ka dagko ma. Dili. Sa gilid ka pa naman kaya ako magiging man hospital. Nga naman to. Ay, tako. Sweetest pa kasi ano. Ako'y magdayang ato. Bana ata. Ano man, away-away sila? Bahay sa may iba na. Uy. Kanang karon. Dia karon ma. Di nakapemro siya kay balay daan. Nanay ka ito to. Nandun siya asawa ka si Amor. Gilayasan siya eh. Hindi mo sa kumir. Ulang. Naway. Lah. Nagkuhan. Balikil. Ano nga? Siya mga anak di man mag. Mga anak dito sa trabaho. Diba sa kanya. Makainin ni mo. Ang kinabuhi bitaw niya sa una. Sa kamay na sila nga mauna. Ano kaya? Bakit di siya yung naka-eskwela yun nga. Naagyo siya sa... Ayaw ko ano. Ano to? Ay lagi ibalihas ang imong kinabuhi sa unang sa kinabuhi ito sa mga tao. Kay karon model na ang karon. Diba? Mutuon din na mo. Ano ba po rin? Yung mga bata, may karoon ang mga tao, may karoon. Anak, may mga... Kung sa kuwan pa na na, wala na may mga robot nga. Kaduwa na nakagpa-plato ganina. Uy, nagkaanak ka? Tingkod mo, sir. Meron mo kami. Meron mo kami kami muna. Duha na ni sila kami nagsuon. Bahay laki. Tambay. Dua ka sa Lupin ba mga kuya? Kaya ko ba tayo sa ganyan, babae na sa lagi. Dapat gusto mo. Kalawaan. Anak din dito. Kalaba ba? Pwede eh. Hindi ko pipin. Boya. Kita ba ito mo uyuan na nagkita mo ala ito igano Ito na first class. sila to? Doon sa Cebu ba sa Mingla? Sila man ni mama. Natalito gani. Nakita ka ba ito ma? Nakita mo dito? Nakalito? Ang tumboy. Awa din dito sa Mingla? Man, pero kami nakasay ka. Ano, ubat pa na. Anong bilhin ni Papa Idi, ma? Nagko naman, nakatotong na dito sa babaw sa mga takal. Ang naman. Pagbili niya. Uy. Mahalang ba ito nila? Ito mga dalagita. Nasa tumboy. Ito mga dalagita, yan ito na. May dalagita to. Tumboy mo to puro. Sa dalagita niya. Ano lagi ito nagkaging tungkol sa inyo? Kain to. Ang lain to. Sabi no eh. Ang si Jojo ba? Jojo. Alaw. Katulog inang suon nila sa iyong asawa. Ni. Ampon na tayo. Ampon nila ba? Ni. Ampon. Pwede. Ampon sa. Ako siya, Papa. Ampon yun nila. Ampon sa. Labay mo ng bataan. Nakaanak ba? Nakaanak. Ampon sa papa di pa pwede. Oo. Dili. Ayan, awa. Yung asawa ko, nagsuon sa yung asawa. Tawag nga nagsuon sa yung asawa. Kay yung asawa, yung wag na sila kami pa nagsuon. No? Yan, matay na itong laki. Nagjojo ba nila? Tulong sila. Sa side na sa iyahang asawa.
Sabi ako itong mga dalagita ng mga iyan itong mga anak. Nakalain. Hindi. Luma. Ano kay bunkan kanon kanay iro. Pwede pa dani oh. Ani, Wala kang baloy. kanon on. Ana uli na din sa gikan sa. May way patulak yan ni me? Nya patungo na to sa. Mo inom kalin. Ah, wag ka ba? Kapal dito ko. Bye. Ay ko wala. Wala dah. Bye. Wala. Na di dito. Tagis na gali. Unsa ko si mami ay. Unsa ko magkiri-kiri? Unsa day ba? Gamay na po. Tagis. Ya, mura mo na ni Alter at ano ang karon. Kaulya kay. Ato dito putin. Pagdating yung mama sa sudan, oh. Dami si Kaan. Dami sa baw. Ay dali dito ka, dali dito sa kau. Oh, sa baw na makailog. Musik di mo lulo ba? Pero si Bayan pa ano pa ito. Isa na iyan lulo, side sa iyang tama. Ito di ba taga ano mo? Suod na lulo. Nakadinig din ang mama niya. Si Lolo. Si Lola. Kaya si Lolo, kakululan. Apa na? Ang imo nga mahal mo ay taga Mindanao. Sa kadugo, kadugo na kadugo. Para nila. Papalagay nila may taga Mindanao. Dunay sila. Lang, ipon sa to lang. Hindi mo na maigit unay.